Samtang nagpatuyo ko sa washing machine, pwede pa tamo adtog laing trabahoon sa sulod sa balay. Samtang gatuyok ang akong washing machine, nagkalingaw ko og panlimpyo guys. Ako ra usa karon kay ang akong amiga tuwa nang ginabuhi na siya schedule karon sa massage ug ang akong papa to sa iyang kwarto. Kay hindi kan siya nag-walking niya, natagtauran ang butak sa siya. Sa dinira man siya sa sulod sa DRBC. Na walking na kasi nisangit sa mga friendship nga. Dili ra pud sa sulod. Taon ingaw sa upan nilihi guys kay sige ingon nga walay lingaw kadaghan sa lingaw sa balay ay daghang kalingawan sa balay guys. Hilig. I will tell you a small story guys. Kung bahin sa manilihig ba? Na sa una kay di naman ta manilihig sa kanang makita nato. Kay mo lagi lang giingon nga ang kamagwangan rekwaon na ang sakto gidi ay kapay misumsi panagmat sa mga bangko sakot sa mga lamisa. Namugin na siya proper guys. Nga sakwaton ang bangko ipatunga para ang katunga suksuok maapil og silhig. Nya karon sigon na pud sa kong makaya kay ako naman usa. Na ipakita na pud nako sa inyo nga kaning bahin lagi sa dinira sa tas balay pud dinira tas balay daghan ta mahimo. Manglimpyo ta. Tuwag ali nagkalingaw ko gihunong na akong washing. Pagkahuman na ni, relax ako kadyot. Then ako na po din pong balikan dito. Dagan mahimo yun. Kasi ingon nga walay mahimo sa balay. Kung magpuyok lang yun, kasiksikay ko guys. Kita to niya. Kasiksikay ko. Ayan na naning suoto na to guys, kayahay ba? Bugnaw man diri sa DRBC. Bugnaw naman diri nagsugod ng bugnaw diri kay bear naman binagani na sa kadlawon basta tugnawa. O na. This for dili sa tanang the whole day na tugnaw. In aron, syempre, init. Pero pag gabi, na paingon sa kadlaw, tugnaw na.
Ang trabaho sa balay, di ka kahuman. Maunang, ang manlipyo nga gitawo og general cleaning, matingog mo ng kapin ka. Pero karon dili na general cleaning guys, wala ni siya daily routine. Daily routine sa pagpalimpyo sa balay. Kita na lang po sa inyo guys, kaya kung ba? Para kapag nga di pang tapunan, tira pagpalimpyo. Na masabay sa ako ang pagpalimpyo. Kaya kinsa giingon nga walay lingaw sa balay, kadagas kalingawan sa balay uy. Di na natas balay, magpuyok ta uy. Balik na kong istorya. Katungay mga lakaw, di na natas balay, maglimpyo ta. Tagatag mahimo diri sa balay. So una guys ba, magstorya po ko gamay sa una. Itong gamay pa niya mo ang payag na kanang gamay pa lugar ang sala na isi ra siya limpyuhan. So kalo nangandoy ko nga muluag-luag siya. Muluag-luag siya kay kanang mula ginakang nay okasyon ako man kibali ang ni akaron diri sa Damilag lang nagpuyo ang uban ako mga isunto aman sa Cotabato, ang isa na ko kay isunto sa Cotabato, ang isa to sa Davao, ang isa to sa tuwa sa Hinguog, then ako pod na ni ako diri sa Damilag. So upat may kanak tanan puro na babae, then ang lima na ko nga mga igsuon puro lalaki, tuwa sa Agusan, tuwa na din sila didto. Pero na sila yung mga balay. Ang isa na sa Puerto. Shout out ko kay Brad Tuto nga naakaroon sa Saudi. Brad Agusto, Lagwa. Amping baya diha kanunay Brad Tutong. Niyarami din ni Pirmi, Gandom. O mag-pray nga kanang safe ka din ha. Stipot lang ka din ha. Take care. Amping kanunay. Naa siya sa Puerto kana si Agusto. Then ang katuday yung tulo, tuwa sila sa Agusan. Niya, ang isa na ko kay suon kay nawala naman siya. Lalaki ba to siya niya. Mula gito, nangandoy ko nga, padakuon ako ning balay. Sakto lang nga dako ko, dili na lang dako kay tanan. Kay para kung kada December man gud kita-kita mi diri, magtapok mi. Kay mura pud na among burag magtapok-tapok, yun mi babanding-banding. Kanang December Pasko, Christmas Day na. Mula gito, kaloy sa Diyos kay nangita gyud pa maagi akong bana nga makakita og kanang budget para maluag-luag ang balay. Kaloy sa Diyos gitugutan man lugas kay gayunan nga makaluag-luag mi diri sa balay mo to nilapad na. To make the story short, nilapad na among balay pero wa pud ni siya totally nahuman guys. Pero thankful na kay mi ani na among balay. So karon naluag na. Karon, komportable na kaayo mi, magtapok, diri, buklad, ginatibok, sala, buklad, tsada kay tanawon, hindi lang gis, update na bupuhon-puhon, kaluyan sa Ginoo ang bahay na na. Nya, karon, mula gito, lapad na kayang sala, karon ginisad ko. Excited na lugar ko, lapad na kayang sala, inani ng sitwasyon, tiles na. Karon din na pud ko patya guys sa pagpanilhi guys saynan ka everyday manili ko ani lapad guys na guys apil pa dito kwarto apil pa dan ng kusina unsay tabulan lagi ko guys naing ko nga umanan katingobon tanan ang kanya karon gali medyo na tingog ni pero dili gid nako kanang ihol gid akong silhig na bertinud na ako lagi pong kuon mga kamagwang
Muto siya guys ang story viral ning. Nindot lagi magdako tagbalay pero dili po tapat siya sa pagpaniliga lapad kayo atong siliga. Pero okay ra guys, ba exercise di pa ninot ngi ko. Nakaigoy ko parang chika-chika kay ako Rose. Sige guys. Guys, kaya nagsakot guys, mugat ka.